mga sender, ato yung tagapagtanga kini si pangutana nga nag-asya unsa buot pasabot sa Venus retrograde natal and birth month o astrological. Okay, ang Venus retrograde sa natal o birth chart, ang Venus retrograde sa imong natal chart, birth chart. Nagpasabot nga ang planeta nga Venus naglihok o backward, retrograde gikan sa pananaw sa yuta sa adlaw sa imong pagkatawo sa astrolohiya. Ang Venus nagrepresentar sa gugma, relasyon, kwarta, mga bili, arte o kaanyag. Kung retrograde ang Venus sa imong chart, adunay espesyal nga enerhiya nga may kalabutan sa mga isyu. Unsa ang epekto sa Venus retrograde sa natal chart? Una, internalize mga pagbatik, mas hilumon o mag-overthink sa mga relasyon. Lisod mo express o gugma o panginanglan sa uban. Ikaduha, karma sa past life. Nagsugod og unresolved issues bahin sa pagmahal o self-worth gikan sa miaging kinabuhi. Makikistorya sa mga tao nga sukwahi sa imong mga leksyon. Example, toxic relationship. Pagduha-duha sa kaugalingong bili. Magsugod og pangutana. Takos ba ko? O unsaon man gayud akong gusto sa kinabuhi. Ikaw pa, unconventional nga pagtan-aw sa gugma. Dili mo sunod sa tradisyonal nga mga standard sa relasyon. Example, open relationship, delayed marriage. Mahilig sa mga tao nga mysterious o dili typical. Kalima, creative nga blockage. Maka-experience og self-doubt sa pagpakita sa imong talento, arte, musika, etc. So, unsay mga strengths sa Venus retrograde? Depth sa paghigugma. Mas makasabot sa komplikado nga emosyon, pagka-introspective, makakat-on gikan sa mga sayop sa relasyon, pag-usab, mausab ang imong mga bili og paagi sa pagmahal, sa paglabay sa panahon. Unsaon pag-handle sa Venus retrograde sa imong chart? Una, self-awareness. Pangutana nganong kadaghanan kong baggage sa relasyon o unsa akong gikulbaan sa pagmahal. Ikaduha, patience sa relasyon. Ayaw pug sa ang pagka perfecto. Ikaduha, patience sa relasyon. Ayaw pug sa ang pagka-perfecto. Ang retrograde Venus nagtudlo og pagtubag. Ikatulo, embrace your uniqueness. Okay ra nga lahi ang imong paagi sa pagpakita og gugma. Example, dili masyado romantic sa publiko. Ikaapat, creative nga outlet. Gamita ang imong emosyon sa paghimo og arte, pagsulat o uban pa. Ikalima, therapy o counseling. Magkahatag og klaridad kung maglisod ka sa self-worth sa relasyon. Importanteng, ang epekto sa Venus retrograde nag-agad usab sa house placement o aspect sa imong chart pananglitan. Venus retrograde sa 7th house, mas intense ang epekto sa partnership. Venus retrograde, square Mars tension sa pagpili sa tinguha, love versus career. Transit versus natal retrograde. Ang natal retrograde kanunay nga bahin sa imong pagkatawo. Ang transiting Venus retrograde every 18-month temporaryo nga panahon nga makapukaw sa imong natal placement. Take away, ang Venus retrograde sa birth chart dili daotan. Kini nagtudlo og pagkahibalo sa kaugalingon og pagtubag sa mga leksyon sa gugma o bili. Kung naa ka niini nga placement, gamita ang imong kahanas sa pagtan-aw sa lawom nga kamatuoran sa imong kasing-kasing
Daniela, kung naminaw man kakaron sa ako ang gi sulti karon, kung imong nasabtan na ang akong mga istorya karon sa imong mga pangutana, mauna na siya ang tubag.